Mga igsuon, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog sa inyohang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Inyo lamang kanang mahimo ug mabuhat ug maangkon kung ang Ginoo anaa kaninyo. Kung ang inyong mga kasing-kasing inyo kanang ablihan alang sa Ginoo. Kung inyohang pasudlon ang Dios diha sa inyong mga kasing-kasing, inyo gayong maangkon nga dili kamo matarog. Taliwala sa mga tentasyon, sa mga problema nga moabot sa inyong kinabuhi, dili gayud kamo matarog kung ang Dios anaa diha sa inyong mga kinabuhi. Unang Korinto 15, versikulo 58. Mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Busa igsuon sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw gayud pagluya-luya. Kung dili, lig-una ang imong pag-alagad ngadto sa Ginoo, pagkugi kanunay sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo, sa pagpahimuot sa Ginoo, tungod kay dili gayud makawang ang atong pag-alagad sa Ginoo igsuon. Atong hinumduman nga ang resulta sa kaluwasan nga atong naangkon pinaagi ni Jesus, magbuhat gayud kita sa kabubuton sa Dios. Tungod kay kanang tanan igsuon, dili gayud kana makawang. Mubarog kita nga lig-on ug dili matarog. Uban ang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo, tungod kay ato lamang mabatunan ang kalig-on sa atong mga kinabuhi kung ang Dios naghari kanato sa kanunay. God bless sa tanan.